Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, pitsa 13 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon na niya nakita sa ikalima nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 15, versikulo 18 ngadto sa 21. Si Jesus mingon sa mga tinunan, "Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong gingon kaninyo, walay ulipon nga labaw siyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako. Sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.